fight personal sin. Pakigbatuki ang personal nimo nga sala. The number one enemy na kinahanglan natong pakigbatukan is our own sins. Unsa ang ato ang dapat batukan? Atong kaugalingon nga sala. Kay ingon ang Romans chapter 8 verse 13. Unsa gingon? Kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Unsa daw? Kung magkinabuhi kuno kita nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay ta. Unsa nga kamatayon ang gipasabot diriya? Spiritual death. Kamatayon sa imong kalag. And then ingon pa niya, apan mabuhi sa espiritu, o apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. So, buot pasabot, nga pwede kitang dili mamatay, pwede kitang mabuhi kung tugutan nato nga ang balaang espiritu mao'y mo patay sa atong tawhanong binuhatan. Sa unsa nga pamaagi? Pinaagi sa pag-ila kang Hesukristo as our Lord and Savior sa atong kinabuhi. But sad to say, some believers tolerate sin quietly. Unsay pasabot? Matud padriya, adunay pipila ka mga magtutuo sa Ginoo nga ginatolerate ang sala. Ha? Ginatolerate, hilom nga ginatolerate ang sala, ginatugutan ang sala, ginapasagdan ang sala. So kinahanglan nimo kana siyang i-confront ang imong sala. Ayaw kana siya tipigi o tagui. Because hidden sin kills spiritual power. Unsa daw? Ang tinago nga sala, mao kini mo patay sa imong espirituhanong gahom. Mao nang wala kay kadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Wala kay kadasig sa bisan unsa na mga espirituhanong mga buluhaton. Wala kay kadasig sa pagtuman o pagsunod. Tungod kay ang hidden sin na imuhang nga naa diha nimo, meaning ang tinago nimo sa laha, mao kini ang mupatay sa imong espirituhanong gahom. Revival cannot drive where sin is tolerated. Kung gusto ka nga mapukaw, kinahanglan nimong i-confront ang imong sala nga tinago. Tungod kay dili gayud ka magmadasigon ug dili ka mulambo. Diin ang sala imong ginatugutan o ginatolerate diha sa imong kinabuhi. Manabisa unsaon pa nimo og kanabitang tinguha na magtubo gyud diha sa Ginoo, mahimong lig-on, madasigon. Wala gyud, taman wish ka lang. Tungod kay wala man nimo gina-confront ang imuhang sala, hinuon imuha kining ginatolerate o ginatago nimo. May gardinero or may mag-uuma na nagtanom siya og tanom. Sa diha nga nagtanom siya sa iyahang flower bed niya, kanang iyahang gihimo nga tamnanan og mga bulak. May namatyagan siya nga mga sagbot nga miturok no sa iyahang flower bed. Pero unsa iyang gihimo? Instead nga iyaha kining ibuton, iyaha kining gipasagdan. Milabay ang mga adlaw. And then pagkaugma sa kapanahon, kini nikatag ang mga sagbot. Labay ang pila ka simana or niaging simana. Kini nga mga tanom mituok o kini na mga sagbot mituok sa mga flowers nga naa sa iyang garden. Ang sala ingon usab ni ana. Kung ato ang pasagdan, itolerate, taguan, no? Na supposed to be ibuton unta nato. Tanggalon nato ug itugyan sa Ginoo pero ginatago nimo daw sama ta sa bulak nga gitanom nato sa garden unya dunay sagbot nga miturok apan atong gipasagdan na milabay ang panahon kini mikatag midagko ug mituok sa mao nga bulak nga imong gitanom. So kinahanglan nga imo dayon kining atimanon. Unsaon pag-atimanon? Unsaon pag-atiman? Limpisaan, orgunahan, o unsaon man nimo para lang matanggal ang mao nga mga sagbot nga miturok diha sa imong mga tinanom nga mga bulak. So ingon niya na atong kinabuhi, kinahanglan nga atong idil, atong atimanon pinaagi sa
pagsugid, paghinulsol sa atong mga sala. Nga naman, ingon pa, do not let compromise spread. Ayaw gyud baliwala ayaw gyud ikompromiso ang sala diha sa imong kinabuhi kay kini mukaylap. So kinahanglan gayud na imuha kining hinulsulan. Repentance is your spiritual weapon. Para matanggal nimo kini siya, kinahanglan nimong mo repent because mao na ang imong bugtong nga armas o hinagiban aron nga mapukan nimo ang sala nga diha sa imong kinabuhi. Ug ang imuhang confession, ang imuhang pagsugid, mao'y imuhang taming. So hinulsulan nimo, and then imuhang isugid, ang imuhang sala nga nahimo, nga diin mao'y imong taming, aron dili ka maigo sa atake sa kaaway.